Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema mudangat kanunay, magbaning kamot na puno sa inspirasyon, walay laing himuon muatubang sa lisod. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iiwag sa dalan ko, walay laing kamatuuran, walay laing ginabuhi sama kanimo. Uhahay Idol Tisoy. So bisang unsa magkalisod sa ato mga nagian mga Idol Tisoy, sama sa giingon Elias, maningkamot lang gyud ta og padayon og dili ta mga namak sa uban og magamping ta permente og magpasalamat ta sa mga grasya na niabot sa tong kinabuhi. Agwanta lang ta og padayon sa panginabuhi. Idol Tisoy.